Nakuhaan ng video sa CCTV kining usa ka lalaki nga misulod sa compound sa usa ka balay sa usa ka exclusive subdivision sa Libe Road, Talumo District, Davao City niadtong Sabado sa kaadlawon, Enero 21. Daw walay kahadlok ang lalaki nga nakakalo, sleeveless ug maong short pants nga mikatkat sa koral. Aron walay makamatikod, nagtiniil lang ang suspect. Niining higayuna, naablihan na niya ang glass window sa balay apan nabantayan sa tagbalay, hinungdan nga midagan kini ug mikatkat og balik sa koral ug dayon sibat. Sa laing balay sa susamang subdivision, una niyang nasudlan. Nakuhaan sab kini og video sa CCTV nga naniid, pero nakuratan dihang may alarm human ma-record ang iyang pagsulod sa balay ug misibat sab dayon. Apan kining usa ka balay nga iyang nasudlan, nakasikwat kini og kwarta og cellphone kay nalimtan sa tagbalay og lock ang bintana. Ug sa laing balay, marka na lang sa iyang tiil ang nakita gikan sa iyang giagian nga tiles. Nasayran nga ang pagsibat sa suspect. Nagsakay kini og motorsiklo nga naghulat sa gawas sa subdivision. Dili kini ang unang higayon nga gisulod og kawatan ang usa ka exclusive subdivision sa Libe Road. Kaysa miagi mga bulan, adunay mga balay nga gisulod og kawatan og nasignitan og alahas, kwarta o gadgets.